Bisan pa man relax na ang restrictions sa kalihukan dinhi sa isla sa Sugbo, apan makita gayud nga wala magpabaya ang mga Sugboanon kay nagpadayon nga mikunhod ang kaso sa COVID-19. Sa lalawigan sa Sugbo, hinay-hinay nga minaog ang mga kaso sukad pa kaniadtong buwan sa Marso. Bisan pa man miluwat si Gobernador Gwendolyn Garcia sa iyang Executive Order No. 17 nga nagmando og 3 ka adlaw lang ang pagpundo sa hotel ug papaulion kung negatibo ang RT-PCR swab test niini. Atol sa iyang press conference kaniadtong Lunes Marso 31, gipakita ni Garcia ang datos nga nag-anam pag-ubos ang positive cases gikan sa 735 kaniadtong unang semana sa Marso hangtod nga nahimo na lang kini nga 24 kaniadtong katapusang semana sa Mayo. Bisan ang active cases kaniadtong buwan sa Marso nga 1,290, minaog na kini ngadto sa 355 kaniadtong katapusan sa Mayo. I call your attention to the active cases. On March 31st to April 3, our active cases stood at 1,057. As the weeks wore on, where we would test all arrivals at the airport, this way we are able to immediately find out upon arrival if in fact the OFW or returning Filipino may be infected with COVID. Atol sa pakigtagbo ni Gobernador Gwendolyn Garcia kauban ang ubang opisyales sa Sugbo kang Presidente Rodrigo Duterte kaniadtong Lunes, iyang gipasabot ang presidente kabahin niini. Hinungdan nga gimanduan ni presidente si Health Secretary Francisco Duque nga tan-awon ang kahimtang ug mga protocol sa Sugbo sa posibilidad nga makopya kini ug mapatuman sa laing dapit sa nasud. Numbers don't lie, figures don't lie. Our cases continue to be low. But then, for those that may be experiencing high numbers now, they may also take a page from the Cebu Handbook on how we manage times when we had increases or surges. John Fredson Grenada, Balita sa Sugbo.